Hi guys! Welcome dito sa Aking's TV. Ayan. Nahubog na ko sa tabako guys. Ning arhe ko dari kay nakakita kog mga bata nga nagduwa. Ayan. Mo ni kinaraang duwa sa mga bata guys. Di kay uso karon. Kuan kanang naay mga gadgets na bitaw. Diyan na silang nakitaan kay very rare naman kaadyo karon nga makakita tag mga bata ka nagduwa og kinaraan. O karon kanang nay sila daari nagduwa na ahot silang pakita ninyo nang gidwa sila. Ayan, bibo ni ani kag nagkahapon kay ni mga bata. Mo ni mong duwa sa una. Isa ni sa kaklase nga duwa. Bawsa ni tawag nila ani. Mangutana kung saan ilang giduwaan. Ije! Ang singa na yung duwa? Ha? Sleeper? Ha? Sleeper dog? Mao kuno ni sleeper dog na may daghang mga bata ari kada hapon manggiduwa. Karon pa ko kita aning duwa o kahibaw aning duwa adi ay nga naday duwa ani sleeper dog sa una kay among itsa-itsag sinilas batulata man to nailata lingaw pod. Batuhin mo ako kuno pisto ko dari napoy nagkuan ining saingan ining halag karaw ni nang hulya wa man din ni mauli ni Peter nagguba na laman napoy nag slide daari. Uy wa na po kita pobrehon ning plaza aning Pilhar Gamatoy ra nanay lang duwa na og maigo mo itaya. Manguha di pinasilag sinilas mo ilang iba to. Mo ni intay duwa sa mga bata kay aron nga kuan ang ma-exercise kunang ilahang mga kaugatan ug mga kining nay mga joints nila di kay puro gadgets. Atubang sa gadgets makadaot man ang gadgets sige gadgets mga mobile legend mga pa ng ubang mga duwa, mga Candy Crush soda. Makadaot pas mata, madyo pa nini hanto duha na laman di mabilin. Aw isa di ay. Halakot doon di pagkuha ng sinilas. Malingaw po kog apil ani kadugayan basig mo apil ko ani. Unsa ganong iitsa man pud ng mga sinilas arong makatag. Tapigagmay dadto sladyo. Napoy lang kauban nga mga yaya og inahan ba na nila. Kari mga dudag ko na ni. Nakuha. Agay! Kaumura po ni Jintro di ay pero lahir pa si Jintro ka na may sinilas. Katag ba ng sinilas di ay maigo. Nakuha bitaw. Nara ko. Hi. Bang naigo pag naigo mauna poy amo stop na hala wa ko kasabot maganda nilang duwa di ay sani ba ni mo ana magkadaghan basta og maigo nas chinilas maundang na ang nagda sa chinilas maoy batuhon anja ilang ikatag ug mahurot na nilag punit ang chinilas. Ganon ay naigo Jay mo manggang dali ra ka maigo kay mako manggug kabuaw buyag. Kaning gamayan mao gad ni si Jay awahi mabilin
Mm. Kadugayan maapil ko kay maapil ko kay iguan ni Ron. Gracias. Dagan doy. Ay! Lala, dali, dali. Oh. Bang! Dali doy. Ana mo lagi pwede kuha na igo ra kasud. Nya po'y nagpasyal sa ero ni Jana. Grupo-grupo magasiday siguro ni. Ala. Bang. Dagan dayon unsa mo punit pag sinilas. Dali. Kapay mga gugumay na to na nagsuroy-suroy ha. Sa may nahitabo. Sa may nahitabo sa inyong duwa. Napay sa seminarya nagbike-bike pud siya. Daghang klase sa lingaw-lingaw basta hapon na tinggawas. Kay di naman kagkadyo init. Init ba jaron kaadyo? Karong panahon na arang inita. Kasi ug hangin arang inita. Ayan po mga kaibigan. Nay nagbadminton nga mga bata to dadtong ladyo. Naguba na lamang pug ilahang hawinanan sa ilang awagali sa slide. Mga gagmayng bata ra bantay magduwa ana nagguba nas nadugay na. Agay. Nanghawa naman sila, nanguli na tingali. Ay, magkuan di pud sila, magkuan na nang naay. Para bitong na ay murag mag-uki-uki pud kay naamang pud sila ilain. Anza. Batilata na pud. Mao ni batulata na ay lata bang to ani lagbot ag lata. Madyo nang gamay piyo na kay dugay maigo. Oh, dali ra maigo. Maulit si kana piyo na kay dali ra maigo man di ay. Bang. Na wa ka piyo na maulit si kana ron. Uli na ko. Muli na ko guys. Uli na ko. Kay maura pud to yaho ang kuan sa aho ang nitanaw ra ko sa duwa sa mga bata. Unja. Aho apod silang kuhaan og video kay murag tag sararoy mga batang magduwa og ing ana. Palit na mo paan daring madelisyos mo palit. Barato ra ilang paan, lami budget. Hi.
Manira do nas bayot pa dong. Dara. Dala sila to. Ano sa'yo mo, Ling? Kuan, grower to. Blower to. Eh. Nikaon man di ay ni Sidza. Ayan, nakauwi na ako. Yan. Dastar sa ni natin. Yun na lang po. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa aking mga subscribers na hindi ako iniwan. At maraming salamat sa mga nanonood ng aking mga videos na kahit konti lang kayo, naging masaya naman ako sa inyo. At ako'y patuloy na gumagawa ng mga videos. Maraming salamat. Sana'y patuloy niyo pang panoorin ang mga videos ko. Thank you for watching and goodbye.